Maayong adlaw mga bata, kumusta? Ako, si Teacher Prissy, ang inyong magtutudlo sa Science 3. Mga bata, excited na ba kamo sa ato ang dula karong adlaw? Kung mao ka na, siguradua nga andam na ang inyong self-learning module. Lapis ug papel. Akong gilauman nga mahibaw-an ug makatunan nimo ang mga mosunod diini nga module. Paghulagway sa mga paagi sa pagpalihok sa mga butang. Mga bata, sugdan nato ang atuang dula sa usa ka kanta. Andam na ba kamo? Dali na! Lain-lain ang mga pamaagi sa pagpalihok sa butang importante. Busa angay dili nato kalimtan, kay magamit ni kanatong tanan. Ang pagtulod, pagbira ug pag-itsa, paglabay, pagpatid, timan anta. Dili gyud ni nato makalimtan, kay gigamit ni kanatong tanan. Kun ang butang nga dili nato hilabtan, magpabilin lang sa nahimutangan. Busa kinahanglan ato ang gamitan sa pamaagi nga atong nakatunan. Ang pagtulod, pagbira ug pag-itsa, paglabay, pagpatid, timan anta. Dili gyud ni nato makalimtan, kay gigamit ni kanatong tanan. Dili gyud ni nato makalimtan, kay gigamit ni kanatong tanan. Mga bata, sumala sa ato ang kanta. Unsa man ang mga paagi nga mapalihok nato ang mga butang. Sakto! Pinaagi sa pagtulod, pagbira, paglabay o pag-itsa ug pagpatid. Karon, tan-awa ra gud ang inyong palibot. Unsa nga mga butang ang inyong nakita? Aduna ba kamo niining mga butanga? Mga bata, mulihok ba ang mga butang nga inyong nakita? Kung ang inyong tubag, dili, sakto ka. Ang mga butang, dili mulihok, apan adunay mga paagi sa pagpalihok niini. Unsay timailhan nga ang usa ka butang nilihok? Sakto! Mahibaw-an nato ang usa ka butang nga nilihok kung nakatravel kini gikan sa reference point ug nausab ang iyang nahimutangan. Sama niini. Unsa man ang mga paagi sa pagpalihok sa mga butang?
Sakto! Ang pagtulod, pagbira, paglabay o pag-itsa, o pagpatid. Maayo mga bata, hinumdumilang kanunay ang atuang kanta. Ang pagtulod, pagbira o pag-itsa, paglabay, pagpatid, timan anta. Dili gyud ni nato makalimtan, kay gigamit ni kanatong tanan. Mga bata, tan-awan ninyo ang mga hulagway, ug tubaga ang mosunod nga mga pangutana. Unsay gihimo sa batang lalaki? Sakto! Iyang gitulod ang kariton. Giunsa niya pagpalihok ang kariton? Sakto ka! Iyang napalihok ang kariton, pinaagi sa pagtulod ni ini. Sa imong huna-huna, unsa pay mga paagi aron mapalihok nato ang kariton? Sakto! Mapalihok usab kini pinaagi sa pagbira. Aron mas masabtan pa nato ang konsepto bahin niini nga pagtulunan, basahon nato ang mga pahayag. Adunay lain-laing mga paagi sa pagpalihok sa mga butang. Ang mga paagi mao ang pagtulod, pagbira, paglabay o pag-itsa, ug pagpatid. Ang pagtulod o push o pagbira o pull gitawag og force. Mga bata, para mas masabtan pa ang mga pamaagi, aduna pa kitay laing pananglitan. Tan-awa ang hulagway. Unsa kaha ang paagi sa pagpalihok niini? Sakto! Mapalihok kining duyan, pinaagi sa pagtulod. Unsa pa nga mga butang ang mapalihok, pinaagi sa pagtulod? Sakto! Lamesa, trak-trak, lingkuranan, cabinet, shopping cart, silhig, yawe, wheelchair, uguban pa. Kini nga hulagway. Unsa kaha ang paagi sa pagpalihok niini? Sakto! Mapalihok kining tirador, pinaagi sa pagbira. Unsa pa nga mga butang ang mapalihok, pinaagi sa pagbira? Sakto! Pisi, timba, taga, pana, drawer, balsahan, uguban pa. Kini nga hulagway. Unsaon nato aron mapalihok kini? Sakto! Mapalihok kining bola, pinaagi sa paglabay o pag-itsa.
Unsa pa nga mga butang ang mapalihok pinaagi sa paglabay o pag-itsa? Sakto! Shuttlecock, Holland, stick, javelin, discus disc, ug uban pa. Mga bata, unsa pa man ang paagi aron mapalihok nato ang bola? Sakto! Mapalihok usab kini pinaagi sa pagpatid. Unsa pa nga mga butang ang mapalihok pinaagi sa pagpatid? Sakto! Lata, tsinelas, takyang, ug uban pa. Karon, nahibaw-an na ninyo ang mga paagi sa pagpalihok sa mga butang. Para sa inyong buluhaton, kuhaa ang inyong self-learning module, lapis ug papel, ug tubaga ang kat-una nato sa page 2. Tan-awa ang mga litrato. Ihulagway kung unsaon nimo pagpalihok sa kada butang. Pilia sa kahon ang hustong tubag. Una, ang hustong tubag, itulod. Ikaduha, ang hustong tubag, birahon. Ikatulo, ang tubag, patiran. Ikaupat, ang tubag, itulod. Ikalima, ang tubag, itulod. Mga bata, nakuha ba ninyo ang hustong tubag? Maayo! Para mas masabtan pa ninyo ang atong leksyon karon, tan-awa ang page 3 sa inyong self-learning module ug tubaga ang pagsukod sa kahanas. Unsaon nimo pagpalihok sa mga mosunod nga mga butang? Ihulagway kini. Una, ang tubag, itulod. Ikaduha, ang hustong tubag, itulod. Ikatulo, ang tubag, birahon. Ikaupat,
Ang tubag, birahon. Ikalima, ang hustong tubag, itulod. Mga bata, sakto ba ang inyong mga tubag? Maayo! Atong hinumduman nga adunay lain-laing mga paagi sa pagpalihok sa mga butang. Ang mga paagi mao ang pagtulod, pagbira, paglabay o pag-itsa, ug pagpatid. Mga bata, daghang salamat sa inyong pakig-uban kanako. Manghinaot ko nga aduna kamoy nakatunan sa atong leksyon karon. Hangtod sa sunod nga pagtulunan. Bye!